dili puli sa balaod. Mga taga-Roma, Kapitulo 6, versikulo 15. Busa unsaman, magapakasala ba kita, kay wala kita sa ilalom sa kasuguan, kundili sa ilalom sa grasya? Kana dili mahimo. Ang limbong ni Satanas, mao nga ang kamatayon ni Kristo nagdala sa grasya sa pagpuli sa balaod. Ang kamatayon ni Jesus wala makausab o makapawala o makapakunhod sa pinakagamay nga ang sa balaod sa napulo kasugo. Kanang bililhon nga grasya nga gitanyag ngadto sa mga tawo pinaagi sa dugo sa manuluwas, nagtukod sa balaod sa Dios. Sukad sa pagkahulog sa tawo, ang moral nga gobyerno sa Dios ug ang iyang grasya dili mabulag. Nag-uban sila sa tanang sistema sa balaod. Ang ebanghelyo sa bag-ong tugon dili ang sumbanan sa daang tugon nga gipaubos aron sa pagsugat sa makasasala ug sa pagluwas kaniya sa iyang mga sala. Ang Dios na kinahanglan sa tanan niyang mga sakop sa pagkamasinugtanon sa tibuok nga pagtuman sa tanan niyang mga sugo. Si Jesus gitintal sa tanang bahin sama kanato aron mahibalo siya unsaon pagtabang ni adtong pagatintalon. Ang iyang kinabuhi mao ang atong ehemplo. Iyang gipakita pinaagi sa iyang kinabubut-on nga pagkamasinugtanon nga ang tawo makatuman sa balaod sa Dios ug nga ang paglapas sa balaod dili ang pagsunod niini magdala kaniya ngadto sa pagkaulipon. Ang tawo nga nagdaot sa dagway sa Dios diha sa iyang kalag pinaagi sa dunot nga kinabuhi dili makahimo pinaagi lamang sa tawhanong paningkamot makahimo og dakong kausaban sa iyang kaugalingon. Kinahanglan niyang dawaton ang mga tagana sa ebanghelyo. Kinahanglang makig-uli siya sa Dios pinaagi sa pagsunod sa iyang balaod o pagtuo kang Hesukristo. Ang iyang kinabuhi sukad ni adto kinahanglang pagadumalaon sa usa ka bag-ong prinsipyo. Kinahanglang moatubang siya sa samin ang balaod sa Dios, moila sa mga depekto sa iyang moral nga kinaiya ug wag tangon ang iyang mga sala, maghugas sa iyang kupo sa kinaiya diha sa dugo sa kordero. Ang impluwensya sa usa ka paglaom sa ebanghelyo dili makadala sa makasasala sa pagtan-aw sa kaluwasan ni Kristo ingon nga usa ka butang sa walay bayad nga grasya samtang siya nagpadayon sa pagkinabuhi diha sa paglapas sa kasuguan sa Dios. Sa diha nga ang kahayag sa kamatuoran mudan-ag sa iyang hunahuna ug siya hingpit nga makasabot sa mga kinahanglanon sa Dios ug makaamgo sa gidak-on sa iyang mga kalapasan. Siya magbag-o sa iyang mga dalan, mahimong maunongon ngadto sa Dios, pinaagi sa kusog nga nakuha gikan sa iyang manuluwas ug mugiya sa usa ka bag-o ug mas putli nga kinabuhi. Dili buluhaton sa maayong balita ang pagpaluya sa mga pag-angkon sa balaan nga kasuguan sa Dios, kundili ang pagdala sa mga tawo diin sila makabantay sa mga sugo niini.